pagtuki sa labing mahinungdanong mga balita o kontrobersiya sa subo, sa nasod o sa kalibutan. Pagsuway pagtugkad sa mga implikasyon sa atong tag sa tag sa kakinabuhi o panginabuhi. Baruganan kada alas sa buntag mong ni ang among baruganan. Malipayong yung lunis sa buntag, subo, kabisaya ng Mindanao. Kumusta inyong kahimtang sa panahon? Doon latest weather forecast karong buntaga. Doon na sabi update tungod sa grabing pag-uwan na hiaguman din sa Subo o atong kasilingan ng mga isla sa Bohol o sa Leyte o sa Arun Leyte. Karong buntag sab, doon na update sa dakong laslas sa presyo sa lana at mapaabot og mang adlaw ipahibaw sa mga oil companies pila ka oras gikan karon kon pila ang specific nga kantidad sa laslas sa presyo sa krudo sa gasolina o sa kerosene dunay tay latest nga covid-19 cases dunay tay update mahitungod ining Padayong pagpakahilom ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa optional face mask policy nga gipatuman na sa Cebu City Government. Samtang doon update ng reklamo sa mga nurses o health workers sa Cebu City Government nga once more with feeling na langay ang ilang suhulan o mga beneficyo. O karong buntagasab, doon na update sa state visit, ikaduhang adlaw ron sa pagduaw ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Indonesia. Gitakda ayan tukion ang kaso sa Pilipina nga death row convict sa kasong drug trafficking nga si Mary Jane Veloso. Unsa may kahigayon nga iyang mapalingkawas si Veloso gikan sa prisuhan nga mo iyang nahimutan nga sinagay napugduhan ng katuig. O unsa bay detalye ining noibi 1.5 pesos nga budget sa Office of the President unya sa sunod tuig 2023 nag sa mga kongresista nga nagpiyong why bisan usa ka pangutana why bisan usa ka pakisusi kon unsay dapatan sa dako kayo Kung mo ni an nga budget so far sa Office of the President mas dako pa sa budget ni kanhi presidente Rodrigo Duterte Dagasalamat na katsamba mo, dagasalamat na ka <laughs> tul-tul mo ini atong broadcast ki at kay ning atong guest at ako, nalang na lang ipaila-ila mao ni si CB girl na mo greet ninyo og maayong lunes sa buntag kanatong tanan bisan grabing uwan diri sa among bukiran barangay sa Kasili sa Konsolasyon may kaing hinanok ni CB girl og pag o siya nga nahigmata og mo greet ninyo karong og happy monday Salamat, CB Girls, sa imong pag Sus ka ko sa panghuyab ni CB Girl. Mo na si CB Girl na mag-greet ninyo karong buntaga. Muhangop sa inyong brand niyo nga si Mana. Okay, CB? Thank you for gracing our program this morning. dagang salamat sa inyong pagtultul ining tuyo na kay nato nga destinasyon. Dagan kay salamat sa inyong padayon nga pagsuporta o pagsalig. i-share ang link sa atong YouTube channel kay monetize na aron maka lahutay kining atong broadcast ngadto sa inyong mga timeline sa inyong mga social media platforms o baka sa inyong mga chat groups aron mas daghan sa inyong mga kaila ug mga higala ang makatultol sa ini na nato nga programa Time pa. <laughs> Dako tong si Piet da ang panahom sa kilo kilong nga banner mo ay akong napakita. Ani-ana na ang latest nga kahintang sa panahon din sa atong syudad o sa probinsya sa Subo. Ang syudad o ang probinsya sa Subo o ang Tibuok Kabisayan, doon ay mapanganurun nga sa mapanganurun kaayo nga kalangitan. Tibuok Adlaw, Karong Adlawa. Ang binisaya ana init o alimuot ang atong Tibuok Adlaw nga lunes. Mausap niyang ang kahimtang sa panahon sa Palawan, apil sa Kalayaan Islands, nga gikaibgan pag-ayo sa China. Doon na tayo patak ang pag-uwan, pagpanugdog o pagpangilat tungod sa habagat o sa localized thunderstorms. Mas dako ang kahigayunan sa itong pag-uwan-uwan tungod sa presensya sa habagat na balik ni siya tungod kay na-enhance at itong nagsunod ng mga bagyong Gardo o og... Henry. Og dunay gilawatan nga thunderstorm advisory ang pag-asa alas 3:38 sa gaganin ang kadlawon pating uwana diri sa among bukirang barangay sa Kasili sa Konsolasyon moderate to heavy rain showers ang nahiaguman uban ang dugdog og kilat og kusog nga horo sa hangin dinhi sa ato sa Subo labi sa mga lungsod sa Tabuelan kasad Subo Tuburan kasad Pangsubo Subo Balamban kasad Pangsubo Subo Asturias kasad Pangsubo Subo Toledo City kasad Pangsubo Subo Pinamungahan kasad Pangsubo Subo San Remigio amihanang subo daan bantayan amihanang subo midilien amihanang subo bantayan island ang tulo ka sa bantayan island sa amihanang subo ang upat ka sa camotes island sa amihanang subo ang cebu city Cordova, lapu-lapu city mandawi city consolacion ang among lungsod diri sa amihanang subo compostela danao city carmen catmon liluan talisay city minglanilla Naga City, Sugod sa Amihanang Subo, Bourbon sa Amihanang Subo, Tabugon sa Amihanang Subo, Bogo City sa Amihanang Subo, Nalukup-lukup ang isla sa Subo sa grabing uwan. Gani ng pasado alas 3 sa kadlawon og nilungtad og duha ka oras diri sa amo maupay pagtuang sa uwan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon unsay inyong kahimtang sa panahon. Palig ibutang diha yeah, sa atong chat box aron makompleto ning forecast sa pag-asa atong masumpayan sa aktual nga kahimtang sa panahon sa atong tagsa-tagsa ka mga lugar. Dunay la in thunderstorm advisory Giluwatan ang pag-asa Alauna 24 ganin ang kadlawon. Nagpasidaan sa og moderate to occasional heavy rain showers uban ang pagpanugdog o pagpangilat o kusog nga huro sa hangin sa Leyte. Labi na sa mga lungsod sa MacArthur, Santa Fe, Palo, Tanawan, Tolosa, Dulag, Mayorga, Inupakan, Hindang, Hilongos, Bato o Matalom. Nakauwan sab sa Southern Leyte sa siyudad sa Maasin o sa mga lungsod sa Hinundayan, Anahawan, San Juan o St. Bernard. O niya, ganinan itong gabi eh, alas alas 12.04 sa Kadlaon, nag sab sigon sa pag-asa, moderate to heavy rain showers o pagpanugdog o pagpangilat o paghuro sa hangin sab ang niigo sa ubang bahin sa Leyte, Kalubian, San Isidro, Tabango, Villaba, Matagob, Leyte Leyte, Palumpon, Isabel, Merida o porsyon sa Ormoc City. Nag-uwan sab ganin ang tungang gabi ang pipila ka bahin sa ato siling nga probinsya sa Bohol namely ang mga lungsod sa Bilar, Batuan, Carmen, Sierra Bulyones, Pilar, Alicia, Anda, Luay, Lubok, Lila, Demiao, Valencia, Garcia Hernandez, Hagna, Duero, Gindulman, Candihay, Mabini og Kasilinganan Nga mga lugar. So nalukop-lukop ta. Murag Negros Oriental ra, mo'y gipasaylo sa kabasa sa bago na adlaw, bag na tong simana. Palihog ibutang diha sa atong chat box. ang aktwal nga kahimtang sa inyong panahon karong orasa. Ipakita na ba ang adlaw? There is amo medyo doom pa. Baga, baga pa ang panganod ni Tabon sa banag-banag. Wa pa may kakita sa adlaw hangton ng higayuna. Although magkahayag ni karong taod-taod, di man eh, init o alimuot. Ang atong kahimtang sa panahon, o busa kamo nga doon na importante ng mga lakaw, planuha daan pagdamog pandong pagdamog binutili ang nga tubig maybe mo lakaw mo sayo samtang dili pa kayo init ang adlaw kay daghan kay ro manglakaw alas 7 pas buntag sus mura na kuno untong tutok ang kainit sa adlaw mo dapat sa ilang panit hilabihan na yun. ang abstract kani ni Adto, nga konsepto sa global warming o sa climate change karon na concretize sa atong aktwal na pagmugot sa grabing kaalimuot og madayon gyud ang paglaslas sa presyo sa lana unya kun ugmang adlawa martes mao ni dako nga balita maayong balita among ikapadangat ninyo karong buntag sugod ugma september 6 adlaw martes laslasan ang presyo sa gasolina og pwerte dako a 260 ngadto sa 290 kada litro laslasan sab ang presyo sa krudo og 1.60 ngadto sa 1.90 kada litro. Samtang laslasan ang presyo sa kerosene og 1.60 ngadto sa 1.90 kada litro. Ang aktual nga kandidat na laslason sa mga kompanya sa lana ilang ipahiwawo pipila ka oras gikan karon. So do update ninyo sa atong panahom sa kilom-kilom karong hapon. Meantime, mga hasmi og tambag ninyo ayaw sa mog patubil. O kon blanko na gyud hapit na babasi yung inyong mga tangke, kakuyaw mabara mo hinoon sa kadalanan, patubi lang og jutay. Ayaw sa mo pa full tank, ugma na, aron maka-avail ta, ining dako-dako nga laslas sa presyo sa lana, humantad mawingig sa duha sa kasunod-sunod nga aumento sa niaging duha kasimana. Kining atong presyo sa lana, sa wa, dili pa ni mapatuman ang laslas karong adlawa, ang net increase sa krudo niabot na og 37 pesos og 80 centavos kada litro. Ibanan bisag ibutan pa dos aron sa ra sa math 35 pesos og 80 centavos gihapon ang net increase sa krudo. Alkan sige ta. Ang gasolina ang net increase moabot na og 19.55. Sa ato pa bisan pa og Butang lato, 3 pesos aron sa ra rapang ang Ang las laslas na ipatuman sa mga oil companies, 16 pesos o 55 e centavos gihapon kada litro ang net increase sa gasolina. Ang kerosene, 33 pesos o 20 centavos kada litro ang net increase. Bisa pagmadayon nga 2 pesos ang laslas -las sa kerosene, 31 pesos o 20 centavos kada litro gihapon ang net increase. Perting daku ang gihapon sa atong palasunon sa pagsulbong pag-ayo sa presyo sa lana karong tuiga. O kumusta man ang atong latest COVID-19 figures? Aniya ang update nga giluwatan sa Central Office sa Department of Health. Doon tay 2,321 kabagong kaso sa COVID-19. Less than 3,000 ang atong bagong mga kaso. Atong active cases niabot og 24,067. Samtang dini sa atong kaugalingong nataran. Akong gilili atong mga kaso sa Sugbo o sa Central Visayas, doon natay 106 kabagong kaso sa Tibok Rehiyon, doon ay 37 kabagong kaso sa Cebu City, doon ay 25 kabagong kaso sa Cebu Province, ang siyudad sa Lapu-Lapu doon ay 14 kabagong kaso, ang probinsya sa Bohol doon ay na po kabagong kaso sa COVID-19, ang Negro Sorrental, doon sa ina po, kabagong kaso sa COVID-19. Ang siyudad sa Mandawi, nag-single digit, doon na siyam, kabagong kaso sa COVID-19. ug ang Sikihor doon na usa, kabagong kaso sa COVID-19. Sa ito pa, nagpabiling ubos, nagpabiling kontrolado. Ang atong bagong mga kaso din sa Subo o sa Central Visayas, hinaot, padayon tang magbantay. Hinaut pa dahil tanga magmatngon, diligya hapon tamo tangtang sa atong face masks in public places, so kuhahit ni pataka ng mga lagda sa atong mga politiko. Namurag ang Malacanang dili paandam ng mubadlong sa pataka sa mga politiko. Dinis sa subo. Kining optional face mask policy ni Cebu City Mayor Mike Rama nga wala i-konsulta sa Department of Health, wala i-konsulta sa mga public health experts, iya hinung konsulta sa ang higala nga mga abogado. Klaro nang iya binuang. Matod sa Department of Health makabuslot ni sa kinatibuk ang kampanya batok sa COVID-19. Pero unsay tubag sa Malacañang? Ang presidente nagpaabot pa sa guidance sa Department of Health o sa Department of Interior and Local Governments, DILG ang DOH ni aging semana pa hagbay ra nga ni og opisyal nga pamahayag ang officer in charge nga tinudlo ni presidente Marcos Jr sa DOH si undersecretary Maria Rosario Verhiri nga di ni makaayo hinuno ang makadaot ni makapasulbong ni sa bag-o mga kaso sa COVID-19 ang pagtangtang sa face masks din sa Cebu City. Labi na kay di lang taga Cebu City mo muanhi sa Cebu City. Posibleng madani tinagdanay sa ubang bahin sa Subo, sa ubang bahin sa Kabisayan, sa Mindanao, hasta sa Metro Manila. So, kung mangyayaw o guidance si Presidente Ferdinand Marcos Jr., hagbay na siyang gigiyahan sa Department of Health. Siya mo wak mo pakita, siya mo wak pa mo Matod sa Malacanang, mangpangayo, mangayo sad ang presidente sa guidance sa Department of Interior and Local Governments, DILG. Ang DILG hagbay ra na nipahibaw na ilang iauhag si Cebu City Mayor Mike Rama suspensuhon ang pagpatuman siyang executive order. Pero wa maminaw si Rama sa DILG. Ang Malacanang niingon, magpaabot pa sila sa sunod lakang sa DILG. Sila paabot mo, si DILG Secretary Benhur Abalo sa tubangan ni Mayor Mike Rama? Pagkaway klaro sa Malacanang. Gipangutana si Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Unsa may reaksyon sa Presidente sa Auhag sa taga Philippine College of Physicians nga musulti ang Presidente pabor sa face masks aron mabadlong ning mga aliado nga mga politiko nga nagpataka lang sa ilang mga lagda. Ang sulti sa Malacanang, President Marcos will wait for the DOH recommendation, will, will wait for the DOH advice to President Marcos on the wearing of face masks in the wake of calls for the chief executive to emphasize the importance of the policy. Nipagawas <laughs> na ang Department of Health sa ilang sentimento. Ang Presidente gusto nga mo ang Department of Health niya. So pag man niya ipatawag ug di man siya ikita amot unsa sa partiha ang iyang gitambungan hangtod nga dito na siya pakita sa Indonesia para sa state visit ta budget sa office of the president ini mga state visits ato na Tokion karong taon taon pero mao na ni ang resulta na ang public health apparently dili priority sa administrasyon Marcos so ang duha kadag kong krisis karon nga atong nahiaguman ang krisis sa mga agricultural supply sama sa asukar asin ahos sibuyas puti o kamote na hilambigit ang Departamento sa Agrikultura nga giduma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kini karong kalibugan na optional face mask policy sa Cebu City o sa Cebu Provincial Government naglambigit sa Department of Health nga wa pa tudlui o Health Secretary. So kahibaw ta tanan kinsay responsable ining kalibog ining kaway klaro sa ato mga lagda sa nasod karon nga wa nakaaghat sa kanhi presidente sa Philippine College of Physicians si Dr. Maricar Limpin sa pagpasidaan na mamiligro ang pagsulbong sa mga kaso sa COVID-19 gipahinumdumanta nila nga ang hinungdan nganong ni sulbong pag-ayo ang mga kaso sa COVID-19 sa Estados Unidos og parte naghanang nangamatay sa COVID-19 sa mga estado sa Amerika mao ang ahat ang sayo wa sa tukma nga panahon nga paglibkas nila sa pag sa lagda pagsulob sa face masks in fact napugos ang new york ang california ug ubang estado pagdali-dali pagbalik sa ilang lagda pagsulob sa face mask sa dihang ni na pag-ayo ang ilang mga kaso sa nang tagha na kaayo ang mga nangamatay na apparently ang public health dili sa priority sa cebu city government kay gawas nga nagpataka si Mayor Mike Ramas siyang rekomendasyon nga himoong optional ang pagsulob og face mask sa mga public places sa Cebu City wa pagyud niya duhi ang mga nurses o ubang healthcare workers sa Cebu City government ni na ang mga nurses o mga healthcare workers sa kalangay sa ilang suhulan o mga benepisyo kapin duha ka gatos ka mga healthcare workers na mga trabahante sa Cebu City Health Department apil na ang mga nagtrabaho sa Cebu City Medical Center ni Tiabaw na silang kadawat sa ilang one COVID allowance o OCA. Gikan pas buwan sa Enero, hangtod sa Agusto, karong tuiga. Sa unang wow ka buwan, karong tuiga, gi-thank you ang ilang oka O one COVID allowance. Usa ka healthcare worker nga na-interview sa Sunstar Cebu, ni Ingon, nga wa sila kadawat sa ilang suhulan sukad pasbuan sa Hulyo karong tuiga silay medical frontliners nga mga job order employees sa Cebu City Hall wa sila hatagi silang appointment papers sukad nideklarar si Mayor Mike Rama nga dili tanang kawani ang ma sa Hulyo 1 karong tuiga pero bisag wa sila kontrata, gipatrabaho sila sa Cebu City Health Department o sa Cebu City Medical Center. Wa'y pasalig kung maapil bang ilang mangan sa payroll? Kung tuod man, bisan sa pagpadayon nila og trabaho, wa gihapon mugawas ang ilang appointment papers, busa wa sila nadawat sa ilang suhulan. Ang City Health Department, musumeter pa og master list ngadto sa opisina sa mayor nagpatabang na ang mga healthcare workers sa mga opisyal sa Cebu City Hall pero wa gyoy na himo why na gani pipila nila na pugos na lang papangita og laing trabaho tiyo man ang wa kay sweldo so nasa pila ka buwan hulyo agusto kinsa may mabuhi ana ang uban ito ni na sa ilang mga probinsya aron pagpangita og laing kahinguhaan ang pag-apod-apod sa one covid 19 allowance o so oka ngadto sa mga medical frontliners maoy pagpatuman sa Republic Act 11712 na nihatag og mandatory continuing benefits og allowances sa public og private healthcare workers atol sa pandemya sa COVID-19 ang mga OCA recipients kinsa direkta taas og risgo nga matakdan sa COVID-19 makadawat og 9,000 pesos kada buwan samtang kadtong moderate ang risk makadawat og 6,000 pesos ang buwan o katong low risk areas makadawat og 3,000 pesos ang buwan. Ang nakapait pagyud sa mga healthcare workers ang regular o casual nga mga kawani sa City Hall nakadawat na sa ilang oka bisan kung dili sila frontliners. Wa sila direktang mahilambigit pag-atiman sa mga pasyente sa COVID-19 mao hinoy una nakadawat sa oka sila nga tinuod yun nga mga frontliners sama sa naandan kay dili ni unang higayon nga nalangay ang suhulan sa mga nurses o healthcare workers sa Cebu City Government. Kanusa man itaw matarong ang Cebu City Hall. Bago na tagmayor, og pasalig na ang iyang kasingkasing -kasing nagdugo para sa kinabagan sa mga subuanon kung sa man mayorama Unahon ni mo pataka nga lagda kaysa pagsweldo sa mga nurses o healthcare workers nga tinuod yung nitabang sa pag sa gubang in pandemya sa COVID-19 kawagod na toy igabaws kawagod nato'y kasing-kasing So pulos na lang ginabinuang o palusot ang modominar dia sa Cebu City Government Samtang si Presidente Ferdinand Marcos Jr ni himo naning higayuna ikaduha na adlaw sa ang labing una nga state visit sukad so, siya ni Asumer sa Malacañang ni adtong Hunyo 30 ang Indonesia mo iyang napilian nga labing unang duawon pero gipahibaw sa Malacañang atol ini tutuka adlaw niyang state visit sa Indonesia di siya moduaw sa Pilipina nga death row convict nga si Mary Jane Veloso bisan sa pag pagdeklarar sa mga overseas Filipino workers nga bago mga bayani di siya moduaw sa selda ni Veloso. Kay sigon sa malakanyang sensitibo kining maong isyu og angayan ning istoryahan. Si Veloso kung nakalimot na mo nadakpan dito sa Indonesia adtong Abril 2010. Human nakit-an sa Indonesia ang 2.6 ka kilo nga heroin nga gibutang sa iyang bagahe kini si Mary Jane Viloso nga taga Nueva Ecija ni insister dili to iya ang heroin igo lang siyang gisugo sa iyang mga recruiters sa pagdaadto, to wa gani siya paibaw nga heroin di ito ang nisugo niya mao ang iyang giila ang mga recruiters nga silang Maria Cristina Sergio og si Julius Lacanilao Atul sa husay pating ni Mary Jane Veloso wa siya hatagi og translator ubos wa siya kasabot unsay nahitabo sa korte kay wa man hubara sa lingguwahe nga iya masabtan bisan pa ana siya og drug trafficking og gisintensyahan og kamatayon ni 2015 pito ka na ang nilabay sa dihang i firing squad na unta siya timing ka ayo ni surrender din sa Pilipinas silang Sergio og sila kanilaw ang iya mga recruiters mao nga ang gobyerno sa Pilipinas ni auhag sa Indonesia i-postpone ang firing squad ni Mary Jane Veloso. Og ni ang Indonesia. Mo nang karon napas Veloso sa prisuhan, 12 anyos na siya na sa prisuhan sa Indonesia. Pipila kaadlaw sa pamo biya si presidente Marcos Jr. padung sa Indonesia ang mga gikinigana ni Mary Jane Veloso ni adto sa Department of Migrant Workers nagdaog suwat paghangyo sa presidente nga tabangan si Veloso. Mato ni Migrant Worker Secretary Susan Ople, iya nang gitransmit ang suwat sa pamilya Biloso ngadto sa Department of Foreign Affairs nga moy gitahasan nga moduma ining isyuha. Si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo niingon nga tukion ni Presidente Marcos Jr. kining kaso ni Biloso sa ila panagtago ni Indonesian President Joko Widodo sa Indonesia. Hinaut nga hatagan og unod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang iyang pasalig, ang iyang pag -ila, ang iyang pagpasidungog sa mga overseas Filipino workers nga mga o mga bayani sa nasod pinagi sa pagtabang ni Mary Jane Veloso Kotob sa atong mahimu kung inosente in tao na nga courier si Veloso. Ilan, ilad lang ining iya mga recruiters. Hinat ato makumbinser ang gobyerno sa Indonesia. Ang tinuod nilang angayang bitayon, ang tinuod ng mga sadaan. Dili ang inosente in tao ng mga biktima. Gipahimuslan ang kakabos, gipahimuslan ang ilang kadyutay aron pagpalusot inibangis ng krimen sa ilegal nga drugas. O palihog panggunit sa inyong lingkuranan, ining atong final item karong buntaga kinadak-an nga budget sa Office of the President sukad masukad sa atong kasaysayan mo'y gipangayo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa 2023. Nisumiter na ang Malacañang sa budget ug usa sa labing dakong budget 9 bilyones pesos kapin ang gipangayo sa Malacañang para sa Office of the President. Imbis malisang imbis makuryoso ano perti aman ini budget mas dako pa man siya dako na daan nga budget gi pangayo ni kanhi presidente Rodrigo Duterte ang mga sakop sa House Appropriations Committee wa mangutana wa magsusi bisan usa ka detalye wa magtuki sa may gidapatan ining 9.03 bilyones pesos nga budget sa Office of the President ilang giaprobahan sud lang sa 7 minutos kadakong kadakong iskandalo sagibuhat gibuhat niya sa House of Representatives. Pitura ka gutlo pag sumiter sa sugun nila tukik sa budget, wa sila pangutana, wa sila kuti approve without thinking ang budget sa Office of the President. Ang Appropriations Committee Panguluhan ni Kongresista Elisal Co. sa Ako Bicol iyang gitapos ang deliberasyon sa Budget sa Office of the President, why interpellation tungod sa motion sa House Majority Leader nga si Manuel Jose Dalipe. Kay isip kortesiya kuno ko ngadto sa Executive Department dili kwestyonon sa mga kongresista ang dako kay budget sa Office of the President. Busa karong buntaga bisan dili takos atong li liun ang wa susiha sa mga kongresista. Unsa may detalye? Ining dako kay budget sa Office of the President. 4.5 bilyones sa ato pagkatunga sa 9 bi bilyones pesos nga budget gipangayo sa Office of the President hibaw mo unsa confidential funds katunga sa 9 bi bilyones confidential funds pasabot dili ta makasusi unsa una pagasto mahimo nang gastuhon sa bisan unsa nga katuyuan nga dili wa tay daganan di ta makabaraw kay confidential ang maong mga pundo kadto perti man daku, ah, sa confidential fund sa office of the president dako nang daan ang iyang budget laslasan pag niya katunga para confidential funds pero nagliwat-liwat na sila kay dako man confidential funds ni vice presidente Sara Duterte Carpio pero nagsabot ni na sila duha pero nagpalabona ini kinsa dako og confidential funds mas dako sa office of the president 4.5 billion pesos ang confidential funds? unsa sa may gastuhan, ana? Ibaya na ilang utang sa buhis? Kuwang ra. Kita'y pabayron sa ilang utang sa buhis? Kagrabe. Gawas, ana? Nigahin pag og 893 million pesos doon sa kabilyon para state visits og foreign missions laag-laag. 893 million pesos kay na kung naglisod ang atong ekonomiya. Kay na tong ang atong priority mao ang pagstabilize sa supply o presyo sa pagkaon. Kay na tong ang atong priority mao paghawas sa atong nasud gikan sa pandemya, gikan sa COVID-19. Ganong laag-laag man mo igigahinan og dulan o sa ka pesos. Ganong 4.5 billion pesos man ang gahin para confidential funds. Unsa may naka-confidential sa mga gimbohaton sa pag how as atong katawhan gikan sa kalisod sa paghatag og trabaho sa atong mga mamumuo ug ang paghatag og ayuda sa labing kabo sa atong katawan? Unsa may confidential anak? Ang kinatibukan nga budget sa Office of the President is 9.03 billion pesos. Palihog, pahunuba og jutay ka ng maong kantidad. Usara na katuig. Mugasto ang Office of the President og 9.03 bilyones pesos. Sa ato pa, dulan usaka ka bilyon ka pesos kada buwan ang gastuhon sa Office of the President. Sa ig 2023. Sa ato pa, 24 milyones pesos kada adlaw ang iyang gastuhon. Labi menos katunga confidential. Di ta makasusi unsay gigastuhan, di ta makabaraw bisan unsay iyang mahuna-hunaan. Mangurus tangdaan sa musunod nga unom katuig kon ang proposed budget sa 2023 mao'y basihan ang priority ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. o Vice Presidente Sara Duterte Carpio mao paghimong confidential sa labing dangko nilang mga transaksyon ang ilang giuna sa pag-atiman, mao ang pagpalambo, ang pagpaburot, ang pagpatambok sa burokrasya sa ilang kaugalingon nga mga buhatan, hinikalimta ng ilang pasalig, pagbarato sa bugas, ngadto na lang sa 20 pesos kada kilo, paghatag og trabaho sa atong katawhan, paghatag dugang panginabuhi sa labing nagkalisod-lisod, o paghatag og dugang ayuda sa labing na apiki sa pandemya sa COVID-19. Dili ang pagpalambo sa atong ekonomiya. Apparently, maoy ng unang tuyo sa administrasyon kung imong liliyon ang ilang proposed national budget. Morning sa unang buwan pa lang sa administrasyon 96 billion pesos dayon ang nautang. niburut pagsamot ang dakop na daang utang gibilin sa administrasyon ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Kakoyaw sa direksyon na atong malilian ining administrasyon na. Nagasalamat yung padayon nga pagpakabana o pakigbiso, pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinong danon ng mga panghitabo sa atong palibot. Arong kitang tanan, makaangkon sa kahigayon ng sa labing gawas nun, labing makiangayon, o labing ligon nga baruganan, maukad to ang among baruganan, unsay imong baruganan. Nagasalamat sa imong pakiguban.